Igsuon nagkabati na gyud pag-ayo ang kalibutan. Daghan na kayong gapahiuyon sa buhat nga dili iya sa Ginoo. Daghan na kayong gapahiuyon sa mga kalibutanong kalihukan. Ang pulong sa Ginoo sa Mateo 9 bersikulo 37 nagingon, busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon apan jutay ra ang mga ngani. Muna igsuon sa atong nakita sa kalibutan karon. Daghan na gyud kayong anihunon. Kinsa man ang mga anihunon igsuon? Kadtong mga tao nga nagpahiuyon, kadtong mga tao nga nagbaliwala sa pulong sa Dios, kadtong mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga dili iya sa Dios, nagpadayon sa pagbuhat sa mga kalibutanong kalihukan dinhi sa kalibutan. Kinsa man ang mga ngani igsuon? Ang mga ngani igsuon mao kadtong mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kadtong mga tao nga matinud-anon nga misunod sa kabubuton sa Ginoo. Kung imong tan-awon igsuon, mas daghan ang wala magsunod sa kabubuton sa Dios. Mas daghan ang mga tao nga wala nagmatinud-anon, nga nag-alagad, wala nagmatinud-anon, nga nagsimba, wala nagmatinud-anon, nga nagpasidungog sa Dios. Hinaut igsuon, usa ka sa mga tao nga mga ngani, ug dili ka usa sa mga tao nga anihunon. Tungod kay ang gusto sa Dios, kita padayon nga magpahimuot kaniya og dili kita magpahiuyon ini nga kalibutan. Alang sa mga tao nga mga ngani, sa mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, padayon kita sa pagampo kaniya. Padayon kita sa pagpangayo ngadto sa Dios nga mudaghan ang mga ngani dinhi sa kalibutan ug maghari ang Dios kanunay sa atong tibuok nga kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.